Nipalit may nga ni guys siya. CC. CC Cal. Oh, CC. Nipalit may nga ni. 95. Calcium, vitamins, minerals. Na. Muna yung mga isagol sa tuwa ni Budik. Kaya arong lali si Zama Askil. May nauta naman ko atos koan. Nang agribit. So muna izahang gihatag ni Madam. Ato po kung nito palitan og tuwa. Yan na. Muna yung mga ibutang sa izahang tuwa ni Budik. Ron aron dali si Zama Askil. Kuan po dagit sang lawas ba. Pwede na siya kuan guys na. Pwede. Kompleto man. Pwede siya. Sa ato sa kuan. 97% calcium sa gana. Ha? Pwede na. Pwede na tos mga taong manautay. Kaya mo lami ag utok. Ito guys ya. Pwede na siya baboy, manok, baka, rabbit, kanding, kabadyo. So puhon ini panganak ni ngi sa mga kanding mo po na mang kuan. Gusto ko rabbit ma. Inom ni Jack kay arong ha? Gusto ko rabbit. Pag sa kutsara dani guys ipainom sa isa ka adlaw. Ang anak ng injuhang mga anak ng injuhang buhian. Si Budik kay nang anak na mas Budik. Aron dali si Zama ulian among butangan ni ngani og isa ka kutsara. So ato sa tan-awon dani isang sa GSB. So bay sa dinhi. Ang tan-awon guys. Ang naka-carton na siya. Nakapak. May sudi sa guys. Meron butang po ang sabaw. Nga ni jang porma, ang gatas. Tag sa kutsara nga ingani guys, mo ni ito sa bowl. Yes. Tag sa kutsara pa der hantod nga mahurot siya. Yo. Yes. Halo na mo sa tuwa ni Budik. Normal ra ba nang manggawa sa kinataw ni Budik nga kuan puti-puti. So ibutang ko siya guys nga vitamins once a day. Kasaras isa ka adlaw kay arong kuan dali kahim sa gagatang buhian. Tuwa naming Budik guys. Kay madyo na makainom na si jag vitamins. Bakudik, bakod. Magkana dali. Nah, din sa. Maikig sa mo barog kay sige man og jup ang mga bibis. Hello mga bibis. Hello mga bibis. Diko. Dali na, barog na. Okay. Kana dik. Magkana. Sige na. Kana ron daghay milk. Ay mga bibis, gino ko mga bibis, nagtapok. Kana yung taon. Nahigop kay nanay vitamins, aroma askil kag dali ha. Okay? Askil og dali ning among bebe. Bujik-bujik. Dali ka askil ng kuan ha. Sabaw di ija. Higop lagi, sabaw mo na kay murag na si jag kuan tawo nga. Maguhay ng anak. Sabaw higupon karon nay gatas. Bujik na. Hello, ikabutan sa among budik-tik. Tarag imong mga bibis. Ali mga bujik-bujik, dali na mo dali. Mga butangan darig sa limbong guys kay arong kuan ay di mahintas budik-dik. Hindi naman sila isa dato silang kuan pohon og malutas ng mga baktin. Ayo ding. Ayo dek uton pag Ayat da. gamay ra magsabaw ka. Pagkana na panidyan sa nanay vitamins karo mo dali kag askil ha. Tugungan ninda. Unsa? Tugungan ang ninda. Tughungan nimo. Tughungan kuno ka sa Papa Gabriel dik. Murag mga kada mura sa una kada panganak na tinughungan. Da kay sahay kay kapudyon man sila guys ako rin mo bakod oy magtughong ko kay ron nimo hapdo sa hang kuto-kuto. Pakano naman ni sa ugabi kay luoy. Lagi. Pakano ni sa gabi karon nay ma-provide nga gatas ni jang kuan sa mga baktin. Nah, kaon kay arong. Ala, nagawid buka. Nagdua na sila. Dua. Ka-cute ka dyan ang giduwa ay. Hello, kahimus. Bujik-chik. Bujik-chik. Hala, pamutdan ra mamug iko. Gug mga adlawa. Ugma. Parang daghanag bazi pa. Oy, siyam ka buok. Tuluray laki. Tuluray laki. Ugma. Nah, tuluray lagi laki. Ag isang. Kung may grabe naghana. Mahaglak. Bujik-bujik. Bujik-bujik.
bujik namin. Uy, cute sama mga bujik-dik. Cute lagi. Liwat ni mo. Hoy, kay kaingan na sila gila ka maguwang. Bujik-bujik, derag natumba na nay na item ha. Laki. Tulura. Tataw isa. Ang daghan duha na laman. O di siyam po unsay duha ra jud ka laki di ay pa. Usa ra jud laki. Pwede man ang zamang kuan. Manag-eat ag bibi. Natural ba nang manggawas sa izahang kuan? Nawa naman pud, nawa naman pud. Itong mga nanggawas. Ag laki lagi gamay ra lagi laki pa dir. Bila ra ka buok. Duha ra siguro buok ag laki. Ay muta ka usa sa ra jud laki rami daghan badji oy. Dapat to isa. Kalau kung alawar sa ni kaya badji guys. Na, laki ka na, laki na siya. Ilhan man imong laki. Kaya na ikuan-kuan nga na ba nas pusod. Yan ang pangihi ay. Ang mga badji ilhan po nimo ka na pa yung tunggoy-tunggoy lang kanat. Ta, duha ra jud pa. O di, lagi. Tumanay pa siya. Tawag na mo. Kuha naman ninyo masutsut. Lagi, pautrohon na siya kaon. Pautrohon o pa... Diyan ang itawag, kaya magdidi sila. Sige na. Didi na mo. Didi na mo. Ang bata, didi na mo. Didi na mga bibis. Itong isang to, nudsud nas punuas kahoy. Practice ng panudsud. Ay. Duha pa gani mo kaadlaw, no? Practice na mo panguan, ha? Mo lagi, ato na ni silang ako, ni nganaan. Ugma, Kanang ito na dyan na sa balay. palitan na tuog ka ng ngani, harang, karon ni sila makagawas. Tapi isa ma. So si man, ari na dyan nas kamutihan to nung, impas ang kamuti. Sunod. 1 week ni sila guys. Ko ano na kanang ini ka 1 week nila. Practice na sila tuwa. Ma, ugma, mama. Sugdan na sila kuwag matuwa ginagmay kay arong anad ba. Sa itong balay ma. Ag sila, padong ugma. Tata. Na sa balay. Tata. Manamig tuwa ni Bujik. Paway sa siya, paway ka rin. Samput. Lauy, lablab dyan niya mga bibi. Lablab ang mga bibi, dik. Cute, ka-cute sa mga apo. Mang di. Tata. Bye-bye. Ito na mi guys kay mang-harvest sa mga karabantos kay magsabaw mi gisda. Ja. Maghatod ay pud mi karon sa order nga taong. Unay nang chat, bayaran na nila sa Gcash. Salamat ka adjust mga kuan na mo suki sa mga taong. Thank you guys. Inyong kanunay pagpalit sa mga taong. Harvest ako dari karabantos dai kaya atang isagol sa atong kuan narabantap mo palit og karabantos kaso kuan dita makahatid kay atong Kalimot ka? sagol sa atong diri karon naghana naman na si babaw to napagwang mi guys napagwang mi dana gitujo na mga wana kuan na kay among ipagwang kala na si babaw di na matangtangan sila Buwang na. sunod adlaw na tong kayaya kaniguwang naman di na kamangita sa kong guniti lang. Guniti sari lang. Kaya tayo sa gulas atong isda atong ako anon. Na sa bawon. Na ma? Kanay pagwangan ni. Kare kuwangan rin nato. Pwede pa na. Kare pagwangan po dre. Kay nagwang naman na sila pa doon. Diba? Nagguwang na? Nagguwang na padulong? Daghanay magwang ay dana. Kare padagtagan sana nato. Kay sunod adlaw. Natay deliveran diha. Kaon sa tas atong kuan guys, itong gulay. Yeah. Ang best friend nga kabaju. Okay, mi napanak. Ang porma guys, ang kati mo ding. Ay mong best friend nga kuan guys, Makati. Ang Makati mong best friend guys. Kapit na ma? Kuan kanang say nga nang tilas ni dai tilas. Ana guys, mo na among isagol sa among isda. Butang na to kay magkuha ko daring atong kamatis para sa atong sinabaw nga fish. Kamatis. Okay. Harvest na among kamatis guys. Cherry tomato. Danate. Hinugan na tulo ka buok, murag itlog sa kuan. Cute. Ang sa ko dari kuan ganas kay mang isagol datos among kuan isda.
Ganahan makugnay nga ni. Isda. Itong papa. Ganahan ko nga ni guys. May isagulo sa isda. Kani nga ni ba mga ganas. Gapon kay herbisan manig hapon. Mga ganas. Herbisan ni Antay Duterte. Muna yung mga isagol sa mga sabon nga isda ron. Ganas. Mga karabantos. Gikan sa amoang mini garden. Thank you Lord. Maghatad pa mi na ring mga order karon nga taong. Yeah, guys. Diyan na guys. Giandam na na ang mga talong. So ready na ni si Ja. Pick upon. So nagpaabot na lamang ko guys sa mukuha daris. Mga gulay. Ug salamat kaadto sa mga namali. Thank you so much kaadto ninyo tanan guys. Kapalit na pagtadan ni og kuan abono or sa pay ubang need sa kuan garden. So mga kuanan guys is abono. Abonuhan jud siya guys karong himsog ag bunga umag sigig pamunga ag ato ang tanom. Yan na, ready na ni siya pick upon guys. So nagpaabot na ko sa mang kuha dani. Nga magkarsada diha. Ngari na mo guys, kuha na ning injuhang mga order. Ug sa wa makaabot sa wa makuan ni sunod na lang pud aginjo guys. Napa may nang order kay wala man maigo. Patraman ka kilo giabot. Imong 40 pesos guys, ingani na kadaghan na. Wala na mabuong nakakaon pa. Guys, manihapon tanin jo. Luto na gamang isdang isabaw. Isda nga ba arang kalami ka jo. Jadi apod, gulay. Ja gibutangan na mo o ganas, manighangi pang kutlo gani guys, ganas ug karing karabantos. Ja kay ganahan man jud mi karabantos guys. Wa na mo putol-putulah, lami man gid si sakanon. Mo favorite man jud na karabantos guys. Ja di apoy lato nga dagke guys. Hapon ta, di apoy lukot arang lami ah. Agamang luto guys, amang gisaksakan og agamang luto guys, amang gisaksakan og kamuti na ganahan man mi kamuti. Mo ni ganihag dito sa amang kuan kanang naay garden kamuti. Nami kazo. Hapon everyone, kalami kadus. Kalami sabaw guys. Hapon everyone, kalami kazo. Hapon ding. Tuwas ko laing kwarto. Guys, manhapon taganahan mazugudan ning lukot, guys. Lami ka isi. I like it. Lukot. Lami, may gusto. Lami, pag-gusto. Nan ka gusto? Yummy ka gusto no. Kulay. Kamatis. Kamatis. Ya guys, yan ta. Tanawag nagkaon, lagi sang gikuha, platito, di plato. Magdali ko na guys kay naghuman na ko na sila agun tambaw sa sa te. Abi ko ganha guys kuan nay guso koy guso agahan nakita na das jambal di katong naninda isda ngay nga ni jaday mga sari lagmi lagi jang maligja takay tagal lang ano ni ko na ni sabaw magab na guys lato nga dagke Ito. favorite ni Kimi Laon siya. Labi, gabi marunong na rin manguy. suroy na ang sabaw guys. Salamat sa sino ba nga. Ubo ko na rin sa kunong abot ang Diyo ha. Hubag ka, hindi masigatup pa. Gusto. This is so yummy. Lagi lang gusto mo. Pani guys mo, yummy ka azu. Takot. Daga. Hindi na kaya? Luto nga na saksak ang lami azu ka azu. Mabuto. Favorite. Ma.